Adapin mo na nga 200 pesos. Sige. Atoy, tugsulin ta atoy. Nga naka-piring. Oo, tapos? Adapin mo na nga 200 pesos. Wow naman! Wow! Ape. Tugsulin mo kasi na nung makasdi mo. Tapos? Nga napiring mo, nakapiring ka. Kanya mati 200. Naikas jay? Sige, hindi. Simple. Ay, ang kining ura na. Wen, basta. Simple niyo, matutok niyo. Nawayan ko makita. Pwede? Oo. Ate ima, kasto, itap na nga nakasagana, yata yung tema. Matin iya yung sa. Tapos? Kaya oras ka matatap na ba? Yata yung kasi yung nilat no mo baka damdamak ba't batuka mo. Sige, go. 1, 2, 3, go. Alas man ang buwanga mo, ha? Nga pa nga di ka magtugtugkan. Ha? Ay, oh. Kinitang samay. Apa yan? Ay, ako. Tulmuli mo na. Siguro nag-cure ka na. Imposible ka katawa ka garad. Urag nga, ano ka, mali na kayo. Promise. Pepe sao? One, ay, Cure pa lang kita na. Kaya naman magtawas. ni, siyempre nakasta ka. Tatatang nga abak ka. Si kamot timang titi-premio. What? Ni, si kamot titi-premio kasi ka mga abak. Maganda kaya? Dapat may isa. Ay. Eh kasalang nahanap ng mga bakit hindi kanya makamanta? May ka na ngayon na dahil premium. Sige, yawa. Hindi ka mo 200 out. Ngayon naman 200 jinted ko, 200 mo lang te. 300. 300. Pero bago aki kasi ko ano eh. Sige. Kasi ko tapno hangat tating gataan na. Baka na. Sige. Kaya kami tama-tama na. Sige. Oo. Dan. Tulog ikon. One. Oo. Oo. Okay. 1, 2, 3, go. Wala kang awa! Tinag. Hindi totoo yan. Tinag. Apay, tinag. Tinag. Naman! Wow! Wow! Tinag. Bay. Bay. Ha? Na. Alas man ang buwanga mo, ha? Nakakagigil ka. Apay na kanya. Na, kaya siya tinakakuha. Kini natutok ko niya tapos nagyon na nay. Kikiwa ka talaga. Tilanda ka. Kikiwa. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sira ulo.